children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Gisaulog karon sa atong simbahan ang piyesta sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa Ginoo or the Transfiguration of the Lord. Usa kini ka pagpahinomdom kanato sa tinuod nga mahitabo kung kita magsunod sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Atong iampo ang tanang mga katawhan, labi na atong mga leaders, nga unta mangandoy sila niyanang kausaban nga mahimayaon, dili kausaban lang nga kalibutanon. Karon sang adlaw, mao say akong ikalima katuig sa akong pagka-parish priest dinhi sa atong parokya. First sa ninako nga parokya, so ikalima sa doon nako katuig isip parish priest. Ganahan pa mo mag-parish priest ko dinhi. Lima na katuig na unsa man kalipay o kasakit. Ako kalipay gid ako i-claim, dili kasakit ang ako dinhing pagpuyo aning parokyahan. Iampo nato nga unta kaming mga pari, labi na dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, magpadayon sa among ka-init o pagka-Diyosnon sa among pag-alagad aron mahimong mahimayaon ang panagway sa mga katawhan o sa mga parokyang among gialagaran. Iampo sab nato ang ato mga benefactors and donors nga maoy nagsigigtabang nato dinhi nga sulod sa 5 katuig nakahimutan ining daghan nga mga maayo ug nindot mapuslanon nga mga proyekto dinhi sa atong parokya. Hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na gyud sa kalinaw ug kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gilig-on ang among pagtuo pinaagi sa pagmatuod sa mga propeta
diha sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak, ug pinaagi niini imo usab nga gipasabot daan sa katingalahang paagi ang among hingpit nga pagkasinagop nga mga anak. Itugot kanamong imong mga alagad nga nagpatalinghog sa tingog sa imong pinalanggang anak, nga mahimo kaming angayan nga mahimong mga manununod sa kinabuhing dayon uban kaniya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ug sa pagyahat ni Daniel, may gibutang nga trono ug milingkod niini ang walay katapusan, ingon sa niebe ang kaputi sa iyang bisti, ug sama ang iyang buhok kaputi sa dilana, nga puti kaayo. Ang iyang trono kalayo nga nagdilaab, may ligid kini nga kalayo. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan, libo kalibo nag-alagad kaniya, ug nagbarog sa atubangan niya, andam ang hukmanan sa paghukom, o giablihan ang mga basahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong pananawon, ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit, ang daw usa ka tawo, ug miduol siya sa walay katapusan, ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan, walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo Hari, pasadia ang yuta, palipaya ang daghang mga pulo, ang mga panganod o kangit-ngitan nagalibot kaniya. Ang katarong ug hukom mao ang gibarugan sa iyang trono. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang mga bukid milanay ingog talo, atubangan sa Ginoo. Atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang katawhan
nakakita sa iyang himaya. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Tungod kay ikaw, o Ginoo, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Gibayaw labaw kaayo sa tanang mga Diyos. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Kay wala namo ipasikad sa tinumutumong mga sugilanon ang among pagsangyaw kaninyo mahitungod sa gamhanang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Didto gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga Amahan ug may tingog gikan sa kahitasan nga nag-ingon, kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimutan. Kami mismo nakabati sa maong tingog gikan sa langit samtang kami uban kaniya didto sa balaan nga bukid. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo kay kini sama man sa mga suga nga nagdanag diha sa kangitngit hangtod nga bubanag-banag ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag sa kabugason mudanag sa inyong mga kasing-kasing. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto walay laing tao gawas kanila. Ug samtang nagtan-aw sila kang Hesus, nausab ang iyang panagway ug ang iyang bisti migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias ug si Moises nga nakigsulti kang Hesus. Ug miingon si Pedro kang Hesus, magtutudlo maayo nga ania kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag,
usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti, sanglit nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha o gilandungan sila niini, ug may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Milingi-lingi sila pagdali, apan wala sila'y nakitang tao, gawas lamang kang Hesus. Sa nang lugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Hesus nga dili isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita, hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon, apan ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Daghan nato mahadlok kitang mamatay bisag kitang mga Kristiyanos. Lingi ay mong tupad ing na excited kang mamatay. Ha? Hadlok kita. Mao na ang mga tinun-an, nahadlok sad sila sa gisigig sulti ni Hesus pagpadong nila sa Jerusalem, nga padong na siyang patyon. Gani si Pedro, kaning atong gasuwat sa ikaduhang pagbasa, iya gyung gibunlot si Hesus ngadtos daplin og iyang giingnan, hunong nagsulti ana Lord nga mamatay ka kay di ko gustong mahitabo na nimo. Nya giingnan siya ni Hesus, pahawa Satanas ang imong hunahuna sa tao, dili sa Dios. Kining atong kahadlok sa kamatayon tungod ni kay wa ta makakita unsay mahitabo inig human natog kamatay. Ighuman natog kamatay na ay pagkabanhaw. Unsa may naong sa pagkabanhaw? Sa unang pagbasa gisulti didto nga nakita ni Daniel ang langit, ang glory of heaven, ang katahom, ang kagamhanan, ang pagkahalangdon, ang pagkamahimayaon sa langit nga dili nato ma-imagine sa atong kaugalingong panghuna-huna, pero purti ginang ninduta, naggilak-gilak ang kanindot. Nga kanang ato dinhi usahay mga Miss Universe mugilak man sana didto gani sa Paris sa opening sa ilang Olympic, tingali ini closing sa dana. Sige pa man rong Olympics dito. By the way, nakaduha na day itong medalya, no? Congratulations ni kisa to Carlos Yolo, naningkamot first time nga naay usa ka tawo nga Filipino athlete nga nakakuha og duha ka gold medals sa usa lang ka Olympic event. Nya Olympic pagyod, murag 100 years naman tingali nga wa tay gold medal sa Olympic. Na iyampo nato no ang atong mga atleta og ang tibuok kalibutan. Ilan ang pagilakon maayo na pay mga fireworks ana magtan-aw ka purtig yung nindota, pero i-compare na sa glory of heaven, it is simply nothing. Kaning tanan natong mga beauty dinhi panindot-nindot, it is simply nothing compared to heaven. Sige, lingiag usab imong tupad. Inakanang imong naong, nothing rana compared to heaven. Usahay attach man kita sa tong naong, nothing ragi na compare sa heaven. Mao na nga kun makasinati tag langit nun nga himaya, di masabot ang atong bation
Gani si St. Thomas Aquinas, usa sa mga Dominican priests nga nahimo karong great theologian and philosopher, symbol sa Santo Tomas nga kaning educational kuan nila dito, kaning mandate, si St. Thomas Aquinas. Ang ila ganing award sa pinaka-bright na estudyante sa University of Santo Tomas, Manila, kay kuan siguro na Thomas Aquinas Award na tingali. Kanabang ikagi pinaka-top sa kuan mga bright dito. Iya ginang gisulti nga naka-experience siya beatific vision. Kanabang sa iyang pag-reflect, nakakita siya sa kanalang glimpse of the glory of heaven. Matod pa sa tradisyon, pag humanyag kakita ato, ang tanaw niya sa tanang butang sa kalibutan, mura na lag basura. Ang mga libro nga iyang gisuwat nga gidaig og maayo sa mga scholars niadtong panahon nga naka-feel pod siya og sense of pride tungod sa iyang yung expertise sa theology o sa philosophy nga giganahan kayo ang mga tao, gitawag ng mga suma-suma ang iyang works, iyang gisunog sa kayo. May gani kay natabang sa iyang sekretary, naluwas. Nga naman, ingon siya, everything is just like straw compared to heaven. Basura ra gyud ta. Ana. Nya unsa man din na kanindot ang pagkabanhaw, kining ato rong hitsura o status kinabuhi, himuon dining nindot kaayos Ginoo, inig kabanhaw nato humanta mamatay. Mo nang niingon diri sa atong ebanghelyo, kini ang pinangga kong anak. Sa tigingon diri, pamati kamo kaniya. Ang maminaw ni Kristo maorasay mabanhaw, maorasay ma-transfigure. Pagkakita nilang San Pedro o sa iyang kuyog si James o si John, pagkakita nila sa naong Ginoo nga ning hayag nga talagsaon kaayong katahom, mura sila nawa sila silang kaugalingon. Motong nakaingon na lang si San Pedro, magtukod lang ta dinhig tulo ka payag, Lord. Na kay nakit-an man sa dila si Moises o si propeta Elias, tukod lang tag tulo ka payag, nangalisang sila, talagsaon kaayo. Kanabitang tao nga magsunod sa Ginoo, ang naong sa dana talagsaon, like Mother Teresa of Calcutta. Normal kayo ang iyang naong kung atong tanawon, pero talagsaon kay siyag naong nga atong makita sa iyang mga binuhatan. Muna sa iyang panahon ni Mother Teresa, tanan nga mga great leaders sa kalibutan, masan gobyerno man or sa simbahan, Kristiyano man or dili Kristiyano, naggubat man or nagkahiusa, mutahod yun ni Mother Teresa. Karon santa naman na siya, Saint Mother Teresa, Calcutta. Ilingi ako no imong tupad, ing natanaw nimo sa akong naong talagsaon. Ing na ano, talagsaon ba? Naong? Common kay naong. Kung suwaya na to panindot ang atong naong o ang atong mga celebrations nga mura kunuhay mo portray sa langit nung himaya, unya in a human way, imbis mo nindot, mubati. Kanang beauty, kanang word nga beauty. Beauty belongs to God. Only God is beautiful. Everything is just like nothing or equivalent to clay. Ang Ginoo ra gyud dunay katahom. Ang katahom iyanas Ginoo, di na ato.
Siya naghatag og katahom sa universo. Kay gikan man niya ang katahom. Muna nga, kung kitang mga tao malimot na ganita nga ang tinuod nga katahom or beauty, tuas Ginoo, nya kita na'y magpa-beauty-beauty, mahimo na noon tang yawanon. Karon gubot ang Christian community, labi na dito sa Paris, to aron ditong Olympics, tungod kay sa opening ceremony, doon na sila gipang portray ng mga gods and goddesses. Kaya ang Paris is our old culture, superior culture sa kalibutan. Center man na siya sa culture and developments. Sikat yung kaya na, tugay na kayong panahon. Niya ilang gipang portray during the opening. Na-appeal og portray ang atong Christian nga mga symbols, no? Kanang mga glorious nga mga kuan ba, og ang usa didto nga murag ilang gipakita ang kanang atong naandan nga portrayal sa Last Supper nga naa si Jesus tunga niya galibot iya mga apostles in a very modern way. Ana ang nakaapan kay nakit-an man nga wa sila'y mga underwear ang niapil og ilag yung gibuksan ang ilang mga attire og nangakita ang ilang mga genital organs og nagsayaw-sayaw in a very human way. Na makpak ang mga tao kay unique nga presentation, pero sa mga tao nga nagmahal niya ng portrayal sa Last Supper, which is this Holy Eucharist, murag na scandalize og maayo na ila tong gitawag og the mockery against Christianity, the insults against Jesus who laid down his life during the Last Supper, laid down his life for our salvation. Karon gibugal-bugalan na lang sa pipila nato ka mga igsoon nga na-consume nakuan na kay ba na addict na kaayo ni ining gitawag nato og human artistic way of portraying beauty. Ana ngunang iampo nato kay murag ambot lang og intentional ba to or nakuan lang napupariha lang wa man sa sila gisulti dito nga this is the modern Last Supper, pero sa portrayal manggod nila sa cultural nila ditong mga aspeto na appeal ang atong Christianity kay center baya sa nang Paris sa Christianity. Diha biya nagsugod ang ato mga great leaders, mga great saints, great preachers. Diha biya gid sila. Mao na atong iampo. Lingi ako no imong tupad. Na kanang naong nimo nagportray pa na sa image and likeness of God. Na kanang imong naong bang kanang imong pagpa-colors buhok, pag-kiss-kiss kilay, pag-make-up diha. Is it still portraying the beauty of God? Di ba? Kanang manimba din usahay, no? Di naman kay daghan nga magsulob ana mga spaghetti, mga sleeveless, unya pakita nga ni aning ilang mga unsay tawag anang kanal-kanal din ana. Unsa man na, are you still portraying nga ikaw usa ka Kristiyano? Kami sang mga pari usahay, ana sulob na mi ana mga short anas katilingban, dagko kay mi diring mga alahas ana dayon sa sigarilyo. Are we still portraying the image and likeness of God? Ang among mga activities, tanawa sad mi mga pari, are we doing what is the image and likeness of Jesus in this world? Ang among mga sports, ang among mga cars, among mga balay, ang among pagportray sa among kaugalingon. Unang nainingon ako, Pader, unsa may imong comment aning na-scandalize man kuno dito sa Paris? Nako, ay din alang tamo adto sa Paris, oy kalayo ato, o magikukaanhaan ang lugara. Dinhi na lang sa atong locality, kitang mga Katoliko sa Pilipinas, kaming mga pari, mga madre, kamong ni ang sigig simba, kumusta ang atong image in public, atong public image? Nagpakita bata sa kahimayaan sa Dios,
sama sa gipakita ni Kristo during the Transfiguration. Kana ang mga sinuluban ron sa ato mga batanon, ang ilang mga premarital sex activities, kaning pagkinabitay, kising kinabitay ni ang nagserve og simbahan na ay mga kabit na nagsimba gasigig puyo-puyo. Are we still witnessing the glory of God? Or ang ato na lang yung glory, ang atong pleasures? Mo check ka tingali tayo. Munang niingon ko sa pipila nga nag-text nako, anhin na lang tamang limpyo sa atong lugar. Og mao na gid ni karon ang kalibutan, hapit na tamubalik sa sitwasyon sa Sodom and Gomorrah. Nga di na gid nila tahuron ang Ginoo, ang ila na lang gitahod, mao na lang ang ilang pleasures, comfort and satisfaction in various ways, especially sa sexual activities. Mao na dinhi sa akong pagdumala sa atong parokya, tingali permi gid mong makakita nga naningkamot jud ko pag sulti aning sala, di lang para ninyo, para sa nako. Ako ginang isulti nga kining sala ato ginang hunongon, labi na gid ning mga kanibang mga laway nga mga sala. Nya kini sang atong paggamit sa kwarta, sige kog baligya dinhig slot, sige baligyag slots, dili na tungod kay nangayo ra tag kwarta, kung dili atong gigamit aron kining atong simbahan og simbahanan makita gid nato nga naa ang Ginoo. Lingi ako no imong tupad ingna dinhi sa atong simbahan maka-feel ka Ginoo. Ingna ba? Na maka-feel ka Ginoo dinhi. O iyawa imong ma-feel. Alipay bitaw ko nga manganhi dinhi ato mga pilgrims, ang kani mga manganhi dinhi mga bisita, kamo noon murag wa na mamuy ayo. Kani mga bisita ba? Oh, magsing sa Allah padir, oy, kanindot yun, kanindot, maka-feel yun mi sa Ginoo dinhi. Ambot ka mo, nga taga dinhi, kitang taga dinhi, maka-feel patas Ginoo. Ako maka-feel, mako ka mo. Ambot lang ninyo. Hasta gani, ang namalit na tog slots, maka-feel sila Ginoo. Father, kada na ko palit og slot, lahi yun akong bation. Nako, hasta di ay ganto, no? Ang Ginoo, basta mo apil yung ka, pero kanang gasigig higog magkwarta, sigig higog magkwarta, ang ma-feel ra nila, ang ila ra yung pagbati nga bugat, hassle, worries in life, mao ra nilang ma-feel. Pero ang namalit na tog slots, nindot kaayo. So tagaan lang tamo gamayng update ha, kay mao man ni atong business dinhi. Congrats sa pag-share sa inyong mga kwarta. Nya kamo pa ka-share, pang-share sad mo. Ang atong SBF DAG niabot nag 32,424 slots ang atong halin, na apay 27,576 slots nga available. O niya tag 500 pesos per slot. Mao ni ang para sa atong kumbinto. Amo na rong gikwinta-kwinta na atay bayronon labing minus mga 10 million para sa ato mga contractors. Nya doon naman sa tayo nahuwaman nga kwarta, mga 8 million. Dako-dako, no? Og mahalin ning tanan, murag malimpyo gining tanan sad. Pero kung di ni mahalin, murag na miligro. Mapriso ng pari, ane. Nya, naataan ni dali raman ning halinon god kay ang ato lang kong subscribers daan 190 sa YouTube ba, YouTube lang na hawa dai labot lang o sa Facebook ay no nagana-ana raman na 198,000 ang atong subscribers. Ang tanan nga 198,000 nga nakadungog ani og nag-follow sa ato dinhing misa, mupalit lang og tagsa ka slot na 500 pesos karong adlaw kay anniversary maron ako sa pagkapari, inyo kong tagaan og gatawag na to bag gift, no? Gift. Tagail ako gift. Tagsa lang ka slot karong adlaw. Minaw ko ugma inig announce na ako, moingon ko ang atong halin niabot nag 50,000. 198 ko na. Di ba? Natanawa inyo lang ganing mga naong ani adin ni di madaoy daghan pagita paliton ng bugas ana
Mao lagi na. Unya ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance para ni ngadto sa Kapilinya di Fatima. Uy, jutay na lang yung kaayo. Ang nahibilin 1,046 na lang ka slots. Sus, usara ni kaminoto kung atong paliton tag 1,000 pesos per slot. Salamat kay tanang namalit ha. Nanatay halin ani nga 4,954. Unya kay 6,000 man ka slot atong gibaligya mo nang 1,046 na lang ang nahibilin. So pakpakan nato ang namalit sa ato mga slots. Kamong namalit og mga slots sukad pas una 2020 natong pamaligya ani, kamo mo'y naghatag og kahimayaan aning atong simbahan og simbahanan. Ang atong mga kapilya nanganindot na, ang atong mga katawhan nahimuan natog balay, 90 nato ka balay para sa mga wagi balay nga atong kaigsuonan, natagaan natog mga bugas, natagaan og mga tambal, napaeskwela, nakatabang tagdaghang parokya kining tanan. Mao ni ang tinuod nga transfiguration, mao ni ang tinuod nga kahimayaan. Kanabang ang atong kwarta gamito na nato para sa atong kaayuhan as community, as church. Wa tay pili dinhi na atay gipanghimuag balay nga dili mga Katoliko. Ato nang tagaan dinhi ang mga nhi bisag dili Katoliko, because we are all loved by God. Gipakamatyan ta ni Kristo o kitang tanan qualified nga mahimo sang mahimayaon basta mosunod sa ta ni Kristo, dili magbugal-bugal ni Kristo. Nindog ta. Mga igsuon, sa dihang nausab ang panagway ni Jesus, iyang gipadayag ang atong kahimayaan. Busa malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa atong pag-ingon, Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga ang himaya ni Kristo mupadanag pinaagi sa simbahan, samtang matinud-anon kitang namati kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga ang hinigugmang anak mangulo sa kanasuran, subay sa mga dalan sa kalinaw o hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga motubo kita diha sa grasya aron ang uban makakita sa kahayag ni Jesus dinhi sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga ang mga katawhan nga nanag-antos makalantaw sa ilang kaugmaon diha sa manunubos kansang panagway na usab, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Nga ang mga nangamatay diha sa pagtuo, mabag-o ngadto sa kasamahan sa may mayaong lawas ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong himaya. Ginoong Dios, maayo kaayo nga ania kami dinhi. Dawata kining among mga pagampo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
God of all creation, thanks to your goodness this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, santusa ang mga gasa nga gihalad niining mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak. Hinloi kami sa buling sa among mga sala, pinaagi sa kasilaw sa iyang kahayag, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarom gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kay gipadayag niya ang iyang himaya atubangan sa piniling mga saksi ug gipuno niya sa kasanag nga walay sama kadtong dagway nga kaugalingon sa lawas nga sama sa amo. Sa ingon, gikuha niya ang iskandalo sa krus gikan sa kasing-kasing sa mga tinun-an ug gipadayag niya nga pagahimuon usab dinhi sa lawas sa tibuok simbahan kadtong katingalahang himaya diha sa iyang ulo ug busa uban sa kagahuman sa langit dinhi sa yuta sa walay hunong nagapasidungog kami kanimo ug nganha sa imong kahalangdon sa walay hunong nagaingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong nabiktima sa mga gubat ug mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagtuon dinhi sa yuta, mamingon sa langit. Pagkalanto namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong pasayloa kami sa among mga sala. Ingon ka nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, sa kami sana utan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mainausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios, Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. Ginoo, ang langit nung kalanon nga among gikalawat, mag-usab unta kanamo nganha sa dagway ni Kristo kansang kahayag imong gipadayag sa mahimayaong pagkausab sa panagway niya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang himaya sa Dios. Ya, makita ra na dinis atong naong kung kitang tanan mubiya sa sala og maningkamot sa pagsunod sa mga pulong ni Kristo, mamati kaniya. Salamat sa namati ni Kristo sa tanan gyud nga nagsuporta nato dinhi. Ako sa akong pagka 5 years isip parish priest, kaninyo mga online o mga territorial parishioners, mga benefactors, donors,
labi na sa siging pamalit ani atong slots. Salamat kaayo. Nya niya pamantay mga slots nga palitunon ato ning padayonon. Kung kinsa ninyo'y ganahan kay mohatag og gift nako karon, tagsa lang ka slot akong pangayoon, no? Usa sa SBF DAG 500 pesos og usa sa MMHD 1,000 pesos. Lipay nako ana, matransfigure nako ana. Nya mo transfigure sad mo kamong mga mopalit og slots. For sure makita sa ninyo ang himaya sa Dios. So human sa ato rong misa murag na diha sila giandam nga lugaw na ba to? Kakaon murag lugaw, di mo makuyapan sa inyong pag-uli na ay lugaw niya karong gabi ng akong celebration nga misa isip pagsaulog sa 5th anniversary sa akong pagka-parish priest dinhi. Alas 6 ang misa niya human na say gamay nga program himuon tingali diha sa atong simbahan, gawa sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon, nahimo sa kining lungsod sa paghalan ug pagdawat sa bililhon mo lawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo, ang tanan karon nimo nga magsaksi ug magsangyaw sa